Disgrasya ang nahitabo, Ramil. Sa ni Leia, nawa siya magmatngon siyang pagkanaog sa hagdanan. Kanungog ka? Sa ni Leia ang tanan! Tanawa sila yan ang natuog siya. Pero nagtingit ang naong. Naglisod in taon ni siya sa pagpanganak. Laliman ka. Nahug siya sa hagdan. Kung wa pa ko, wa pa misminggoy. Di ni madag ospital. Unsaon sa Ma'am Carme, sayon man lang siya tukmod. Wagi kaluoy. Ambot nga nung dunay tawong ingon ni Ana. Dili ka mo maluoy sa ilang isig ka ingon. Luoy ko ining bataa, Judy. May iba ko pagka siya nahitabo sa bata lang, no? Ambot lang ka. Di lang una ta magisgot ana day. Tingali magkadungog unya hinuon si Leia. Lisod na. Mas maayong si Dong Ramil na lang ang makigsulti unya niya. Wa pati niya siya mahibaw, no? Suma, pagpangutanan ako ganiha sa nurse. Naglisod man kuno siya panganak. Nakuyapan pag yun, dungan pagkahimugso sa bata. Kining, day, Judy, ni ay resita nga gihatag sa nurse ganina. Ako na ning ipaliton sa butika, ha? Ayaw biyaing imong amiga. Siguradong malipay gid siya kung makakita siya nimo ining mata niya. Dini ka lang una, ha? Sige na, ayaw ka bala ka. Di na ko biyaan si Leia. Ah, sige. Ari una ko. Kadali ako. Naluwi ka ikon ni mo, Leia. Saan naman ka? Kung sa kayo nahitabo nimo, kung mahibaw ka. Walang imong anak. Ramil, naaning taga-puniraria. Magkuha sa patay lawas ni daddy mo. Ikaw ang ipahigayon ni Daddy. At timanon ko para sa si Leia. Huwag ang patay lawas sa among anak. I'm sorry, iyo. Naghantag para sultihan. Uman mining problemahan namin. Sige, balik ko na ko ni Leia. Ramil, kaniyot lang. Sa punerarya na nato hayaan si daddy nimo. Bahala ka na mo desisyon mami. Sa pagkakaroon. Libog pa kaya ang akong utok. Lisod pa ko kung saan ako pagpasabot si Leia sa nitabo. Wa pa magmatas. Dalia? Jude? Wa pa yun lang sa kaganiha. Tuan na ang tambal sa nurse station. Gihatod ko na. Ano kang nadugay man si Ramil, no? Isa nagtawhan na naglangan-langan man ibaw man unta siyang ni asa malisod nga kahimtang yung asawa. Di ana. Yaya, Judy. Oh, Kumusta man si Leia? Dong, nahibaw mig unsa imong gibati. Inaya-naya lang ang imong kaugalingon. Unsa-unta man. Diha ra gyud tingali kutob ang kinabuhi sa inyong anak. Huwag ni Daddy, Yaya.
Dong, say bot ni mong ipasabot. Bitaw, Ramil. Pasabta ko nung Wa na si Daddy Yaya. Patay na siya. Atake siya. Patay na si Daddy sa pag-abot din sa ospital. Naasab siya din ron sa ospital. Tawa sa morgue. Ukaan ang taga-purinarya na mukuha na din Condolence, Ramil. Mga pasubo na mo. Sa nahitabo sa imong daddy ug sa anak ninyo ni Daylea. Sakit tayo para nako ang kamatayon ni Daylea. Para nako. Siya ang pinaka-the best nga mahal sa tibuok kalibutan. Siya lang ang nakasabot nako. Huwag siya magpakita. Bisa gamay nga pagtutol sa mong relasyon ni Lea. Na akong daddy. Ang tanang pagsabot. Ingon anak ka, usahay kasakit ang tiaw sa kapalaran, Ramil. O kinahanglan, kamao ka mo dawat. Bisan unsang matang sa pagsuway. Sakit kayong pagsuwaya, Judy. Duha ka kinabuhi. Ang pulos na wa na ko. Pulos ko gimahan. Ang nahanaw na ko. Tuod. Ako sa day ati manon ang haya sa bata. Sige. Sige, Dong Ramil. Kami nalay mahibaw ni Dalia din eh. Sige. Salamat, Yaya. Dong, di lang na mo siya sultihan sa nahitabo sa iyong anak, ha? Ikaw na lang ulit mahibaw ang sulti niya. Sige, Yaya. Nga naman kami, Goy. Kamatikot ko, murag nagsigig sunusunan ako na. Pagkuro na lang kuno diha, ma'am. Sige mo sa paso-paso. Naglabad na ba na kung sunod-sunod mo? Masagdi ko, niya ako sa goal. Ang pasag, di sa cook. Nag-uol masag cook. Tita. Tita. Tita, condolence. Sorry. Bago palagi kong naibaw sa nahita ko, nabisi ko mong pasabutin. Tita, this is my cousin, Emily. Na ako nag-star sa ila, tita. Walang ko sa butik kay daghan kayong stocks. Wala to, alam mo na ko sila. Iha, ambot ba? Kalitgit kaayo ang panghitabo. Diha pa ko silang i-atake si Alfon. Iha, igor ako nakuha siyang tambal. Pagbalik ko pa, wala siya kinabuhi. Si Ramil, tita. Tuwa. Nag-atiman siyang buwisit na asawa. Sa patayng lawas sa ilang anak.
kaayo kung makakita sa anak namo ni Ramil. Yads, patuo lang gud ni Ramil. Day, makakita raman ka ba? Ato lang waton si Dong Ramil, ha? Wala ay mabaso din yung tanan huli. Kundili si Mami, sobra na ang iyang kabangis. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa